Maayong gabi kaninyo tanan. Kigutom pa mo? Mamahaw na ta. Kanang nagpaka kuan ko dili na lang pa Santa Claus ba. Pero kaning banggod dalan. So ato ginang gamiton abot ang panahon. Sabot mo. Dalan man na. So og dalan gamiton gyud na sa tao pag agi og paggamit sakyanan. Maligsan tantanan diha. Langalang sige kaglukod na imong bugan na panguyab bilangkad ka nya nanadayon ng traka. Dili kanang namang kukoy na kit-an pang-usa ambot lang og masakto mong tanan pero i-relocate kami nga to. Pero tagai ko usa ka tuig para magbutang ko og ipambalhin ako unsay mga negosyo sa mga tao. Haron kamo sige pak paminaw una. Pak. Paminaw na mo. Pag-ingnon pa ang ekonomiya ng lugar akong pasudlan sa mga negosyante. Haron na trabaho unyang hiyo po na akong uban. Huwag na mga galingan, butangan to, kaya karoon mapula ko ni mo kamay akong ibahog galingan. Harwa na ko yung problema. Madugay madali, ibalhin tagyod mo da. Kay dili man pwede nga pasagdan to. Daan niya, maingon po ang basig si Inday na apoy plano. Bakit ko lang siya nga tagaan kog mga basig usa ka tuig to pa ako unang og kayo ako pa unang pa huypan. Og na mo ekonomiya nga to nga na may mga trabaho, na mo'y madangpanan nga to nga papagkwartahan. Kadto mga hold upper nga rin kinsa man. Naagyo na. Bulahon pa ko sige na. Umingilad. Kanang na po kang ninyo kamuntanan nga re, ikaw, taro, hurot ang kilay. Mora ni tribo ng isdabo nga way mga kilay. Tara yung tago ramang yawa. Wa may gibuhat na si kis-kis kilay. Wa may trabaho na yung mahimo. Wa na yung mga kilay. Astang bata apil. Ayaw anak. Sayo pa da. Ayaw so mga ginikanan di mo kamo ang tudlo. Ayaw anak. Anong bata pa wa na kilay. To brown na lang. Ayaw na mga pila mga bata. Mapabot mo 18, 19 ka na gusto mo. Wala may nag-20 ano, 20, 21. Pwede na mo gawa sa inyong. But anyway, maybe na ini hong magud nako gamiton gyud ang dalan kay nakapitos na ang traffic. Di pod nako madali-dali dag pahawa mo diha. Inging na nakong City Hall karon kay di naman ko mayor nga dahan-dahan una because ako ingnan nako walay demolition o walay relocation. Ibalink tak una mag-usa ka lugar unya kinahanglan anang lugar na amoy panginabuhi. So, way gimaw dia, way lihok, walay na maligya, way, ang kwarta ba, dili mo tuyok sa kamot ninyo dita. Medyo maglisod na. Mingon na po maghihatod na mo sa dukot. So, usa ka tuig, pero just gahat hibaw ko ninyo nga muna na plano. Okay, makdi magyud ninyo malimod pod. Takas traffic. So, kung makaagi nga rin, lusot nga rin, kung yung kuhan niya, mga balay, unya ma-distribute ang traffic kay usa lang anak perting taasan na, unya pilar na magod mo ka pamilya, 103? Okay. Ang kontra nato ang Tibuok Davao.
Mingo man sila, ano man si Duterte magdepensa ng mga tao. Nga ang pinsala, ana, halos libo man. Kaya magka-traffic na, diretso-diretso na story, hinay kayo ang traffic ron. Ang reklamo sa mga negosyante, mga tao, mga trabahante, tanan, ordinaryong tao, nga ang traffic di gyud na mabangbang. Bawaan ninyo ang Davao ni Bloom na ugbulak pa ni kahoy pa, namunga na ba? Namunga na nagbuto-buto basi makita igo tang ring ha. Pasag nila dia. Pusil to. Na po siguro na po silang durugista. Ang mga durugista nga re. Perting hilumang ka mo siguro ang tanang kayup-yup. Ay. Matay mo kahat anak. Ayaw anak, ayaw anak. Mutabang ko ninyo, walay problema ang tao ang katawhan basig unsa ka daghan na gamay lang. Nagamay nga akong mahatag ninyo. Labi na pagid pagbalhin. So targetaon na i-adjust inyong panginabuhi. Tagaan ta mo siguro taga 5 ka milyon kada tao. Sakto na. Di na mahurot. Pagkauman, datong tusugalan, piat-pat, hurot ng kwarta. Gutom atong abuton, ane. Well, mudang istorya, ha? Gamito na yun andalan kay kaning usa nga re, ang usa mo diretso nga to, ang usa i-reroute nga re, ug tuay pulis nga to, siya moingog left turn, nasilis, pero it would move the mobility sa tao faster. Mas nabot na magod ang progreso. Dito ulay di pagyod gikinahanglan. Wala ba nag-istorbo ninyo gipabayaan man lang muda pipila ka tuig na gud na. Ang uban kanigi patituluhan na siguro ninyong yuta sa gobyerno no. Nang apply gyud mo. Dalan man na. So ilarga gyud na sa progress ba, progreso. Apil mo anak. Kapila naman mo ng anak. Ayaw pagtanaw, ikaw ba? Ikapilang anak no? Wala ka na, tama na. Takuba na na. Ikaduha ka ba? Kapila na yung kumiingon. Duha tulora ang anak. Huwag mo sobra mo sa tulo, ipadakop ta mo sa pulis. Patahian ko nagmaong ng inyong bisa. Aroy na sudlag mamang. Nga mga laki, putlo ng ugat sa punuan para mag-luy-luy na lang na. Wa na silbi. Tama. Di ba kakakasabi ko lang na paabot ang mga city health diya, gitagaan mo og pills? Na Kana baron, magtuwa ng pare, nga sa nang mag-pills. Binuang mo na. Milabot anang impyerno, anang tsuktsak, lami, good na. Sa tanaw siguro, mo pong ugok. Sunda lang ang ipasubay sa gobyerno ba ninyo. Kay kana makatabang ninyo. Dili ko buang nga inyong mayor ni adto, dili ko buang nga presidente ninyo nga mo auhag ko ninyo mugdalan nga makadaot sa ato. Ako ng sagradong obligasyon nga ang Pilipino dadon nako dito sa kaayuhan. Dili nako dadon ngadto sa disgrasya. Muna akong trabaho. So unsay akong itambag ninyo para gid na sa inyong kaayuhan. Kay mag-anak mog 6, 7, 8 di gyud na ninyo mapa-eskwela. Unya ang gobyerno magsikig kwentag pila ka eskwelahan akong buhaton aning mga tuig nga moabot. Og magtag-on mo tag-7 walay kwartang gobyerno para na. Nasiguro kwartang gobyerno para makapaedukar 2 o 3.
eskwelahan. Pero meron mo tagpito, tagwalo, wala na. Ang uban ang kutob ra mo good for two mo, mawa na mong uban no na edukasyon. Wa ba eskwelahan? Di ba tagabutang eskwelahan, magsige mo paganak. Asa mo ta mangitag kwarta nga kadaghan na to? Ikita ang kinakaduhang paspas nga mga anak dire sa tibuok kalibutan.